Famous land yung kayo nako sa pag-awit ninyo sa Cebuano. Wa siguro ko kasabot. Apa, nagsunod ko ninyo, no? O akong nabati nga suod yung kayo. O init. Apan, kinanglan kong mamulong kaninyo diha sa in English. Kaya kung mamulong ko sa Cebuano, wagay makasabot nako. Okay. Kinahanglan mong maminaw gyud nako kay taas naman ang panahon. Ug ako nasayod og pipila pa kaninyo ang gamata pa. Kung natulog mo, matulog sab ko. Busa kinahanglan gyud mong magmata aron magmata sab gyud ko. Pwede ba na? Amen. Hallelujah. Makatindog ba mo tanan o awiton ang koro sa Cebuano? Matahom kayo ang tuno ni. Walay pulong, oh. Awit mo, awit. Amen. Amen. Louder. Amen. Again. Amen. Amen. Matahom kayo ni. O akong nabantayan si Brother Allen. Nag-video siya. O buot na ko nga makabaton ana nga video kay buot na ko ni ipakita sa tanang mga balaan sa Canada. Nagsayod ba mo? Nga daghan kaayong mga balaan ang nag-ampo alang kaninyo karong katapusan sa semana. Nag bati gyud nako nga naapil ta sa pagampo o sa unya sa katapusan nini magisgot ta ning kalabot sa pagampo. Og mao na ang dakong luwan ani nga mensahe. Sa magisgot na dayon ta ani ang mensahe 3 ang pagdaog sa mga mananaog nga makita diha ni Daniel og sa iyang mga kauban. Atong isgutan kining mensahe nga mao ang mensahe 3 kalabot ni Daniel ay katulo sa tulo ka tawo. Ay kaduha sa tulo ka tawo nga gisgutan nato ning tibok semana. Ning konferensya sa matag tigom buot natong hatagag gibugaton ang luwan ning konferensyaha. Kini nga luwan pinagi man sa pagtabang sa pagbuhat sa Ginoo makita nato sa Ezekiel kapitulo 14. O dili nato di ta mohunong sa pagsupli ani. Kay sa matag mensahe aning konferensya kinahanglang hatagan gyud nato pagtagad nig balik-balik. Kining konferensya pinaagi aning tulo ka tawo si Noe, Daniel o Job. Nagpakita nato sa hulagway sa tulo sang Dios. Og naglaom ko pinaagi ani nga konferensya ang atong relasyon tali sa tulo sang Dios madala gyud sa lain pang ang sa habog pa nga ang personal nga ang tulo sa Dios unsay na sa iyaang kasing-kasing ang iyang pamatigayon pagpaambit man sa iyang kaugalingon aron makabaton og giniusang Dios tao. Kung sama mo nako nga nagbarog diri sa plataporma makita nako ni hiniusang tulo sang Dios. Dios tao. Matahom kayo ni mahimayaon nga talan-awon o kining hiniusang Dios tao pagtuman man sa iyang way katapusang tuyo. Hangtod nga moabutan nini dili pa gyud makabalik ang Ginoo. Ako ang sublion
ang uluhan sa mensahe uno nas kahinumduma mo nga mong gidasig nga ma-memorize ni masag ulo ato ang buhaton ni usab kung masag ulo ninyo ni di gyud mo katulog, di gyud mo matulog. Kung makatulog mo nan moawit ta sa chorus na pod, no? Okay, makita na ko kinsa ang natulog. Okay, sa karon ang tanan nagkatawa gyud. Tamis kayo na. Ang uluhan sa mensahe uno, unsa man magkinabuhi o magbuhat. Ah, ah. Oh, papakyas na ko. Ang ako ang una-una. Mo ni ang linangkob nga hinisgutanan, magsugot ta nini. Si Noe, Daniel o Job, mga sumbanan sa pagkinabuhi, sa madaogong kinabuhi, diha sa linya sa kinabuhi, aron mo tuman ang pamatigayon sa Dios. Okay. Og buot na ako nga balik lang taon diha kaninyo sa lakbit lang sa mensahe uno. Si mag si Noah, si Daniel o si Job, mga sambanan nga nagpadayag unsaon nga makakinabuhi ta sa madaong kinabuhi diha sa linya sa kinabuhi aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Pag kinabuhi og pagbuhat kini sigon sa pananahon sa panahon aron mausab ang panahon. Okay? Na dasig ba mo nga kamo ang mulisaw sa panahon? Naikagyo kayo ko og nadasig sab gyud sa panapos nga pulong ni David sa mga sisters. Sisters, may mong muliso sa panahon. Likod sa tanang tao naa may usa ka sister o asawa. Kung ang imong bana murag nagpaling-paling, sisters kinahanglan mong makusganon. Kinahanglang sipaon ninyo sila. Kinahanglang pinumduman sila nga naata sa linya sa kinabuhi. O ang Roman numeral 2 sa mensahe no? Muna ang kinabuhi nilang Noe, Daniel o Job, nagpadayag sa tulos ang Diyos. Ako ang subliyon nga nagpaambit sa iyang kaugalingon, nagbuhat sa iyang kaugalingon, nganna sa iyang pinili og tinubos nga katawhan aron matuman ang walay katapusang pamatigayon niya. Nagpasadayon siya sa pag-ingon, isulat ang tibok Biblia sigon sa nagnubalang prinsipyo sa tulosang Dios nga nagpaambit sa iyang kaugalingon. Unsa maning tulosang Dios, buot siyang makabaton og personal nga relasyon kanatong tanan. Unsa may paagi sa pagpaambit sa iyang kaugalingon nganhi kanato aron makasinati-ta niya, makapahimulos og makabadayag taniya aron matuman ang Dios nung pamatigayon. Mga igsoon, ayaw kaning pulong pagpaambit palihog ayaw gyud ipakagamay ning pamulong. Dili gyud mo unta sama nako. Nakadungog ko ni igsoong li sa makadaghan gyud. Og usahay sulod sa ako ang pagkatao. O igsoong li ayaw na pud. Nakadungog na mi sa kadaghan na gyud niini. Pansultian ka nako sa dihang gibuksan ni igsoong li sa unang higayon. Wa gyud siya sa iyang kaugalingon. Wala siya sa iyang kaugalingon ug nagpadayon siya. Okay. Sa dihang na siya ay buot ipaambit di gyud siya mo hunong mupadayon hinuon siya. Subli. Hangtod ning luwana para lugwa gyud pagawas. Diha sa bahin ni Iksong Lin napalugwa na ni. Apan sa ato ang bahin, unsa man pod sa ato ang kasinatian sa pagpaambit sa tulosang Dios. Nakadawat bagyog ka o pagpaambit niya karon? Nagtuog ko nga nakadawat mo kay naman mo sa konferensya. Apan unsa man sa Lunes sa buntag sa diyang mo balik mo trabaho. Padayon ba mo og dawat
sinati pagpahimulos sa iyang pagpaambit. Ning kasinatia ning kasinatiana nga mahimo tang mga mananaog. Ayaw pag-una-una nga tungod kay naa ka sa payuli sa Ginoo, diha dayon or natural nga mahimo kang mananaog. Wa gyud sama ingon ni ana. Naghatag siya og maayo nga palibot, kahimtangan, murag naa ka sa maayong tunghaan. Kanang maayong tunghaan maghatag nimo og palibot nga makabaton kag maayo nga edukasyon apan dili na makagarantiya nga makadawat ka og ganti sa pag graduate nimo. Kinahanglan kang mubuhat samang paagi kinahanglan kag naa kay tinguha nga balaan. Himua ko nga mananaog. Tabangi ko nga mabuhi sa kinabuhi nga sa mananaog unsahay paagi magpabilin ta sa linya sa kinabuhi. Pinaagi ning pagkinabuhiya mahimo tang mananaog, pinaagi ning pagkinabuhiya maka tukod ta sa balay sa Dios aron matuman iya pamatigayon. Padayon ta sa gisgot na ta sa Roman numeral 1. Ang Roman numeral 1 mura ni pagbukas ay panguna aning iskutanan. Tawag sa Roman numeral 2 hangtod sa katapusan naghisgot ni sa unom ka managlahing aspeto giyon sa ni Daniel og sa iyang mga kauban nga nakadaog sila sa panahon sa pagkadaot. Unom ka managlahing area. Dap kaning Roman 1, 2, 3, 4, 5, ug 6. Inani pagbuhat ang talamdan. Basahon nato ang Roman numeral 1. Makita ang prinsipyo sa payuli sa Ginoo diha ni Daniel o sa iyang mga kauban. Ang ilang mga ngalan, si Ananias, si Misael o si Azarias. Nga mga mananaog nga bukos nga nausa sa Dios sa pagdaog nila batok sa mga laraw ni Satanas. Ang tibuok basahon ni Daniel linangkob man sa duha ka bahin. O ning konferensya nin mensahe 3 magisgot lang ta sa unang bahin. Sugod sa Daniel 1 ngadto sa Daniel 6. Ikaduhang bahin sa basahon sa Daniel wa may apil ning konferensyaha. Aron ato ang lantawon ang mananaog o ang likod anang pagkadaog naay pagkinabuhi. Kining mga mananaog nabuhi sila sa kinabuhi ang madaugong kinabuhi. O kay nipili man sila nga mabuhi o magpabilin sa linya sa kinabuhi. Nagpalayo gyud sila sa linya sa kamatayon nga gitiman-an sa kahoy sa pagila sa mayog dawton. Karon magisgot ta sa A. Sa yawanong pagtintal ni Nabucodonosor ni Daniel o sa iyang mga kauban, iusab niya ang ilang mga ngalan na nagpakita nga iya sila sa Dios. Ngadto sa mga ngalang na nag-usa nila sa mga Diyos. Ang ngalan nagrepresentar man sa pagkatao. Kung tawgon ako ang ngalan, Brother Steve, mulantaw dayon siya nako. Karon si Daniel o ang iyang mga kauban na ay maayo kay silang mga ngalan apan sa dihang niabot sila sa yuta sa Babylonia ang ilang mga ngalan giusab sa hari aron ang B ug C nagsulti kanato sa ilang original nga ngalan o sa ilang Babilonyohanong ngalan. Sabi, ang ngalang Daniel nagpasabot og ang Diyos akong maghuhukom. Ato ang sublyon. Ang Diyos akong maghuhukom. Ang Diyos akong maghuhukom. Giusab og Belteshazzar nga nagpasabot og prinsipe ni Bel o ang paborito ni Bel. Ang Bel unsa man?
sa Isaias 14:46 bersikulo 1. Sultihan ta si Bel ni Yoko, si Nebo ni Yoko sa mga mabangis sa mapintas nga mananap. Ngalan ni sa usa ka Dios. Sa si ang ngalang Ananias nga nagpasabot og puno sa grasyang naghatag si Jah. Kinsa man ni si Jah? Si Jah ngalan ni Jehova o gipaboran ni Jah. Yosab og Shadrach nga nagpasabot o gihayagan sa Dios nga adlaw. Ang Dios nga adlaw dili man ang tinuod, ang buhing Dios, ang bugtong talagsang Dios sa tibuok universo. Ang Dios nga adlaw, Dios man sa mga pagano, mga Diyos ning tanan. Sa di ang ngalang Misael nga nagpasabot og kinsa man ang unsa ang Dios. Dili ba maayo kay matawom kayo ning ngalan? Kinsa man ang unsa ang Dios. Kinsa ang Dios? Siya ang dakong ako mao. Apan ang iyang ngalan giusab o Misak. Wa ko nasayod kung sakto ba ako ang pagkalitok nini. Apan dili na importante kay demonyohano ngalan man o pagano ngalan. So dili na kinahanglan ninyong saguluhon pa na nagpasabot o kinsay masama sa Diyosa nga si Shak. May kalabutan gihapon ni sa pagsimbag mga Diyos. Okay, ang ngalang Azarias nga nagpasabot og nitabang si Jah, Yusab og Abednego nga nagpasabot og ang matimanumanong sulugoon sa Dios nga kalayo nga si Nego. Oh, Ginoong Hesus. Naay mga balaan nga nagngalan sa ilang kaugalingon og Abednego. Siguro wala sila kasabot sa pulong sa Dios. Mao na nga kinahanglan ta sa pagpangalagad karon nga panahon aron mobuka sa pulong sa Dios kanato. Ang ngalan, sulti na nako, nagrepresentar ni sa pagkatao, sa buhing pagkatao. Nagrepresentar sabni sa elemento. Si Nabucodonosor na ay laraw nga mag-usap sa ilang ngalan. Muna'y unang gibuhat niya. Dautan kayo na gikan niya. Nabay, gusto ba ka nga na imuduol nimo o sultihan ka nga usbo na imong ngalan? Mga ngalan, ihatag man sa imo sa pagkahimugso nimo gikan sa imong ginikanan. Pan ayaw to guting na imuduol nimo o sultihan ka nga usbay imong ngalan. Labi na gyud sa ngalan nga pagano. Unsay buhaton man nato. Kinahanglan ibalik nato ang atong ngalan na aghat kayo ko sa pagpaambit sa ato ang igsoon sa may buhaton nato ani. Nagkayon kog naay dako kayong paagi. Ipabalik ra man ang ngalan. Nganlan siguro kag sayop nga ngalan apan kinahanglang pabilin nimo ang imong ngalan. Ipabilin nimo ang ampingan nimo ang commission sa Dios diha kanimo, ang paghimatuod sa Dios nimo. Sa Roman numeral 2 nga ato ang ipaambit kaninyo kalabot sa unom ka managlahing dapit kundi ni daog si Daniel. Dapit kon bahin. Kalabot ni sa kalanon ang una. Kinsa may dili ganahan mo kaon og pagkaon? Patasin yung kamot. Ha? Nagtuog ko nga nahigugma kayo ta sa pagkaon. Ang tao nag-agad man sa pagkaon. Ang tibuok yuta nagtuyok man tungod sa kay mukaon mata. Mga batanon nangibog sa mga pagkaon diha sa Instagram. Sa diha mukaon sila, picturean sa gyud nila. Nga naman kay ang pagkaon mapahimuslan magyud kayo. Panlantawo nato ang kahulugan sa demonyohanong pagkaon. Kalanon. Nagmadaogon si Daniel o ang iyang mga kauban batok sa demonyohanong kalanon. Ang nagpaluyong kagikan dinhi
wa naman tay panahon, kinahanglan ka mo balik o basahon ang mga bersikulo sa Daniel 1 sa ang yaman pagtintal ni Nabucodonosor una paghaylo man sa upat ka hait o sa labutang mga batanon kaliwat sa napilding mga pinili sa Dios ni Daniel o sa tulo ka kauban niya aron mahugawan pinagi sa pagkaon sa hugaw nga kalanon niya kalanon nga gihalad sa mga Diyos. Mao nay unang butang nga buot ipabuhat sa hari kang Daniel o sa iyang mga kauban. Pagkaon kanila ang kalanon sa hari. Apan kani nga mga pagkaon gihalad naman sa mga Diyos. Sabi, kung nikaon pa si Daniel o ang iyang mga kauban ni anang kalanuna, makaon unta nila ang kahugaw, mapasulod ang mga Diyos. O sa ingon niya na, mausa ni Satanas. Na panultion, ikaw man tong imong gikaon. Kung mukaon ka sa demonyahanong mga pagkaon, mahimo kang Satanas. Diha sa Biblia, kita nato nga gilalang sa Dios ang tao. Ang unang sugo, asaan nga gibuhat sa Dios mo man ang kalabot sa pagkaon. Kung mukaon ka sa hustong pagkaon, makakaplag ka grasya o kahimuot diha sa Dios. Pan kung mukaon ka sa sayop nga pagkaon, mas matay gyud ka. Ang unang tentasyon sa daang tugon ba o sa bagong tugon? Sayod ba ka nga ang unang tentasyon mao kalabot man sa atong pagkaon. Ngano man na? Kaya ang pagkaon pagkadugtong man sa kinabuhi. Unsay imong gikaon, mausa ka. Ana, ma-apil ka, malangkob ka sa unsa imong gikaon. Sa nagpadayon ang panahon sama sa panahon ni Noah. Karon mao ra gyapon ang mga tawo nagkaon o nag-inom o nakigminyo o gihatag aron maminyo. Naglambigit sa ilang kaugalingon sa matang managlahing matang sa kalipayan sa kalibutan. Kinitanan, demonyahanong pagkaon man, kalanon man. Ang mga tao mukaon sa daghan kay mga butang ug mapalayo gyud, mahiklin diha sa Dios. Nagikan ko sa Canada ug nagpuyo ka sa syudad sa Vancouver sa West Coast. Karon nga init sugod sa June o sa July duha ka semana ang fita nasayod ba mo sa fita nasayod siguro mo kay long mamo sa acronyms minukbo ang ganing FIFA kay soccer ni naay 300,000 nga langyaw nga mga tao turista o mga atleta nga moadto dit sa Vancouver karong tinginit. Karon makapili ka aron mo appeal sa pag-adto nila atong mga events. Kung maka-afford ka sa ticket. Pandayon ang Ginoo, ang iglesia sa Vancouver o ang mga dool nga mga kaiglesiyahan buot may nga muhatag og 5,000 ka Biblia. Nag-andamig napulo ka libo. Aba tuo me makahatag mi adto 5,000. Busa mga igsoon mo ni ang pagbuntog sa demonyohanong kalanon pagsupak ani gipaambit nako ni aron makita ninyo aron makaampo mo namo iampo mi nga dagha mga bag-ong magtotoo bago lang nga naagyon may sa luwan sa pagampo nga modaghan gyud padaghanon gyud sa Ginoo ang mga tao sama sa panon alang sa iyang pamatigayon sa pagdumili ni Daniel o sa iyang mga kauban sa pagkaon sa hugaw nga kalanon ni Nabucodonosor
og nipili inuon nga mukaon og mga utanon. Sa prinsipyo gisalikway nila ang kahoy sa kahibalo sa maayo og dautan o gikaon ang kahoy sa kinabuhi nga nakapausan nila sa Dios. Nipili sila sa kahoy sa kinabuhi o ang lugwa nausa sila sa Dios. Sa Genesis 2, sa sugod pa lang sa Biblia, nga may nung danon kaayo o pamilyar kaayo mo sa 17, gisugo sa Dios si Adam nga sa kahoy sa pagila sa maayog dautan dili mo mukaon. Sa adlaw nga mukaon mo ni ana, mamatay gyud mo. Mga balaan, makadaghan sa atong iglesianong kinabuhi, magpabilin ta sa kinsay husto o kinsay sayop, kinsay namulong nini, kinsay namulong ni ana. Unsay maayo, unsay dautan og say maayo, unsay husto o say dili husto. Kung naa ta ana nga panag bingkil, panag lalis na kinahanglan ta muliso sa ato espiritu o mukaon sa kahoy sa kinabuhi isip ato ang pagkaon o sangkap sa kinabuhi. Niana nga bersikulo sa Genesis 2:17 na ay nota nga nagsulti kanato nga ang unang sugo sa Dios sa tao, ang una yung sugo sa Dios kanato sa mga tao, kalabot man sa pagkaon sa tao. Maka ang hat kaayo nga dili ni kalabot sa pag gawi sa tao. Guro magtuo ta nga sultihan ta sa Dios. Buhaton nimo ni magawi ka ni anang paagiha o ni ining paagiha. Ang unang sugo sa Dios may kalabutan sa atong pagkaon. Ang pagkaon may danon man kayo sa tao. Kalabot ni sa kinabuhi o kamatayon. Ang pagkaon kalabot sa kinabuhi o kamatayon. Ang dangatanan sa tao nag-agad sa iya ang gikaon. Kung nikaon siya sa kahoy sa kinabuhi, makadawat siya sa Dios isip kinabuhi o matuman ang iyang tuyo. Kung makaon siya sa kahoy sa kihibalo, madawat niya si Satanas nga kamatayon o mailog siya ni Satanas alang sa tuyo nini. Mga balaan, nagtuyo ko nga ang kaiglisyahan sa habagatan sa nilabahing mga tuig. Siguro nagkaunta sa sayop nga kahoy. Pandagyo ng Ginoo. Sa unang sugo sa Dios. Ang tanang una mooy labing may nung danon gyud. Kalabot ni sa kinabuhi o kamatayon. Kung padayon ka nga mukaon sa kahoy sa kahibalo, isip pagkaon nimo, mamatay gyud ka. Mamatay ka sa espirituhanong kamatayon. Mo kuyanap ang kamatayon sa iglesia ng kinabuhi. O magwala ni nimo sa imong kasiguruhan sa kaluwasan, sa kalipay sa espiritu. O mo dili gyud ta sa kahoy sa kahibalo, sa maayog dautan. O mo uyon ta sa kahoy sa kinabuhi. Ang atong dangatanan pagkaon man sa kahoy sa kinabuhi. Hinumduman sab gyud ninyo sa dihang gipalugwa ni nga mensahe sa Chinese New Year man to. Matag tuig sa China, sa Far East nga daghan kayo mga Chinese. Ang Chinese New Year taas man kayo nga panahon, duha ka semana unsa may buhaton nila. Mukaon lang sila sa tanang matang sa pagkaon. Pandaygon ang Ginoo sa pahiuli sa Ginoo na balaan gyud ta. Nagahinta sa tanang demonyohanong kalanon sa point D. Pahiuli sa Ginoo, pagpahiuli man sa pagkaon nato ni Hesus aron matukod ang iglesia. Ang atong pagkaon dili lang man aron mahimo tang tambok sa espirituhanong bahin. Alang ni sa akong kaugalingong pagpahimulos. Busa padayon ta nga mukaon. Numdumi ang pagkaon sa kahoy sa kinabuhi, ang pagkaon ni Kristo isip
pagkaon o sangkap sa kinabuhi alang mana sa habog nga tuyo o kana nga tuyo pagtukod man sa iglesia nga mao ang lawas ni Kristo. Sa Bugna Kapitulo 2 bersikulo 7 kaniya nga nakadaog kaniya ihatag nako nga mukaon sa kahoy sa kinabuhi ug ani nga kahoy naani sa paraiso sa Dios. Mao ni ang awit nga giawit nato ganiha. Giawit nato ang 12:26. Siya ang kahoy sa kinabuhi, ang mana o ang pista nga kanunay lunhaw bago. Kaya ang Ginoo nakadaog ta sa pagkaon ni Hesus makamutubo ta sa kinabuhi o matukod pag-usa isip espirituhanong balay niya pinaagi sa pagkaon ni Ginoong Hesus. Okay. Sa payulay sa Ginoo na maning pagbatasan sa ampo basa sa pulong. Ako na sayo sa kaiglesiyahan dire sa Bagatan nagbansay pa maghihambon mo ani. Murag nag-usap-usap gyud ta sa pulong sa Dios. Kung buhato na to ni nini nga pagi ayaw paguna-una nga daan naman ni. Hangtod karon kinahanglan gyapon ta nga mupadayon aning pagbatasan sa kinabuhi sa pag-ampo basa sa pulong. Padayon ta sa point E. Sa E. Makaon nato si Jesus sa pagkaon nato sa iyang mga pulong ug sa pagbantay nga mukontak ug makig-uban sa mga nagtawag niya gikan sa putling kasing-kasing. Unsaon man nato pagkaon ni Jesus? Ay duha ka aspeto sa pagkaon. Una mo kaon ta sa pulong sa Dios, no? Nagtuyo ko sa diyang magisgot ta sa pagkaon ni Ginoong Kristo murag dili ni makita. Apan sa diyang magampo basa ta sa pulong sa Ginoo para mo kaon sa pulong sa Ginoo, makasag-ulo sa pulong sa Ginoo o makasulti sa pulong sa Ginoo, makaampo sa pulong sa Ginoo o kana nga pulong mahimo ng pagkaon kanato. No? Ito gyud ko nga nakasulay na gyud mo tanan nini. Apan batasanon gyud nato ni sa habog o sa mas lalom pa nga paagi. Ang una, kinahanglan ta mo kaon sa pulong sa Dios. Kinahanglan ta mo kontak sa nagtawag sa Ginoo sa putli nga kasing-kasing. Kinahanglan ta espirituhanong mga kauban. Usahay ka na mukaon ra ka nga ikaw ra dili gyud kayo na pahimulos ka. Kinahanglan ka mukaon uban ang mga balaan sa pagkontak sa mga balaan. Ang pagkontak sa mga tao sa kamatang man sa pagkaon. Muuyon ba mo? Wala ko nakahuna-huna ana. Apan kung moduaw ka sa mga balaan, sultihan ka nako. Sa dihang moadto ko sa mga dapit sa Canada, sa kung dili ko mensahe, ako ang paningkamutan kung napakoy kusog o napakoy oras, mobisita gyud ko sa mga balaan. Balay sa balay. O nagtuo ka nga ikaw ang mosangkap kanila, dili gyud. Ang mga balaan Hinuon ang mosangkap nako. Ang pagkontak nato sa mga balaan diha sa kaiglesiyahan matang man sa pagkaon. Nanglata mo kontak sa katong mga nagtawag sa ngalan sa Ginoo diha sa putling kasing-kasing sa Remias 15:16 gisgutan na ni igsoon nga nakaplagan ko ang pulong ay imong pulong o gikaon nako. Muna ang giingon ni Jeremias sa daang tugon pa lang ang kalabot sa pagkaon sa Ginoo sa pulong nanada dito sa kaduang Timoteo 2:22 maka recite na tana apan kalagi sa mga pangibog sa pagkabatanon o pagtinguha ang pagkamatarong, pagtuo, paghigugma, kalinaw, uban sa mga nagtawag sa Ginoo gikan sa putling kasing-kasing.
sa mga nagtawag sa Ginoo gikan sa putling kasing-kasing. Di mo tawag ta sa ngalan sa Ginoo, wala na tay lain pang tinguha. Nitawag ta kay nahigugma man ta niya. Sama sa pagtawag nimo sa imong asawa, kanunay man kong lakaw, ah, gabi kinahanglan ko mutawag sa akong asawa. Ano man, dili man na obligasyon. Tungod man na kay nahigugma ko niya og nahigugma siya nako og gimingaw na may sa usa. Busa mo tawag ta sa ngalan sa Ginoo kay gimingaw man ta niya. Gimingaw ba ka sa Ginoo karon? Amen. Nakita nako nga wala gyud natulog. Kay kung matulog mo, na mo awit gyud ta sa Cebuano. Okay. Roman numeral 3. Time's up. Unang Korinto 15:33. Ang daotang pagkauban makadaot sa maayong binuhatan. Busa kinahanglan mo prosecutor sa tanang nagtawag sa ngalan sa Ginoo diha sa putling kasing-kasing. Dili kita mo kontak sa katong magpaambit og kamatayon diha ninyo. Nga magdala ninyo, magdulong ninyo sa sayop nga kahoy. Palayo. Apan katong makapaambit og kinabuhi diha ninyo, kinahanglang mukupot yun mo. Mupilit mo diha niya. O kamong duha makaporsigir sa Ginoo. Amen. Roman numeral 3. Gikan ni siya sa Daniel 2. Basaon na to. Nagmadawgon si Daniel o ang iyang mga kauban batok sa yawanong pagbuta nga nag-ulang sa mga tao aron dili sila makakita sa dakong larawan sa tao o sa batong mudugmok ingon nga Diyos nung kasaysayan sulod sa tawhanong kasaysayan. Ning kapitulo sa basahon sa Daniel makita nato nga si Daniel o ang iyang mga kauban madaogon man sa pagbuta. Mao ni ang yawanong pagbuta. Kani pagbuta, nagpasabot nga buta ka, dili ka makakita. Si Haring Nabucodonosor na siya ay damgo o wala siya nakasabot sa iyang damgo. O naagyod siya sa kangit-ngit. Busa kinahanglang gitawag yun niya si Daniel o patabangon sa iya nga ihubat tong damgo. Una-una, kung si Daniel sa iyang kaugalingon lang makasabot adtong damgo, o sa tanan dili man siya ang nagdamgo. Ang hari man ang nakadamgo ni atong damguha. Unsaon man nimo paghuban atong damguha kung ikaw mismo wala atong damgo. Nagtuog yung kung hugot yung nagampo si Daniel og tungod niya na si Jehovah nga Dios nagbukas sa iyang mga mata. Busa wala siya nabutaan sa kamatayon. Ang iyang mata nagbuka gyud pagayo. Na siya tin-aw nga sa labutan, tin-aw nga langit og nasayod gyud siya og sa kalabot nga damgo. Busa gisultian niya ang hari sa tanang detalye adto nga damgo. Mga balaan, ang Dios karon nga panahon, ang daotang panahon karon, sagat nga magbuta sa ato ang mata. Uyon ba mo? Sa dihang palayo ta sa pagpahimulo sa Ginoo, sa dihang nata sa kalibutan, sa dihang nadanita sa kalipayan sa kalibutan. Kadaghang higayon nga mabutaan gyud ta. Dili ta makasiguro kung sa ibuhaton nato. Mga balaan, kinahanglang mubaro gyud ta batok sa pagkamalalangon sa kaway. Daghang mga Kristohanon sagad nga nabutaan ni Satanas. Daghang mga Kristohanon lakip na tanay ana kay mga Kristohanon man ta mga magtotoo. Ang mga tao wala gyud nakakita sa tibuok pamanan-awon
pamatigayon sa Dios. Uyon ba mo ana? Sa pagsulti ning mga pamulong sa pamatigayon sa Dios, sa pagmangalagad, ang Dios ng Trinidad, ang pagpaambit sa tulosang Dios, makapamulong man kaning mga pulonga. Apan wala na nagpasabot nga naa ka sa realidad ning mga butanga. Kay nabutaan man ta. Nabutaan ta og nagpadayon nga buta ta. Og ana nga higayon. Ang damgo mao man nga naay dakong larawan sa tao. Ang ulo bulawan, ang ulo ni ana nga dakong larawan sa tao, bulawan. Ang dughan sa lapi ang hawak tumbaga. Ingat si Brother David. Ang mga working saints, kamo ang hawak. Ang kagamitan ninyo, may nung danon yung kayo. Importante kayo. Ang hawak, tumbaga, o puthaw, ang paa. Muna ang tibuok kasaysayan sa tao. Makasulti ta, muna ang kinatibukan sa pangagamhanan sa tao. Kay nabutaan man ang tao, dili sila makita nga niadto nga damgo na ay bato nga nagdugmok. Bato nga nagdugmok ng universuha nga nagpunting ni sa inuusa nga Kristo. Si Kristo o kinsa? Sa maghisgot ta sa inuusang Kristo, kinsa man na sila? Si Kristo og ang iyang mga mananaog. Inamdam mo ang linangkob nga gutanan ning konferensya mo mga mahimo tang mananaog aron makuban nato si Kristo, mahimo tang bahay ni Kristo, himuon si Kristo nga mahimong hiniusang Kristo, aron himuon ang hiniusang Kristo nga bato nga nagdugmok, mudugmok nga bato. Nagmadaogon si Daniel o ang iyang mga kauban ning mga pagbuta. Wala sila nabutaan sa kaaway ni Satanas niadtong mangit-ngit nga kapalibot. Ato manghangyo kita, mga muyo ta sa Ginoo nga kinahanglang kanunay tang tin-aw aron makita nato ang iyang pamatigayon sa universo. Kung makita gyud nato ang pamatigayon sa Dios, unsay gibuhat niya ning universo, sultian kanako ang tanang panghuna-huna nato, ang paghatag og bili mausab gyud. Kita sab gyud nato ang Dios nung kasaysayan nga natago sa tawhanong kasaysayan. Mao ni ang nakita ni Daniel o sa iyang mga kauban. Mao ni ang ilang nadaog. Musulti gyud ta, Ginoo, luwas ako sa pagkabuta. Sultan nato ni, Ginoo, luwas ako sa pagkabuta. Ginoo, luwas ako sa pagkaon sa demonyohanong kalanon. Ginoo, luwas ako sa demonyohanong kalanon. Amen. Magisgot ta sa point A. Ang hiniusang Kristo. Basahon nato ni. Ang hiniusang Kristo nga mao ang bato ug ang bukid. Ang pamanhunon uban sa iyang pangasahonon. Ang hiniusang tao sa Dios nga naay gininhawa niya mudugmok ug mopatay ni Antikristo ug sa iyang mga kasundaluhan pinaagi sa gininhawa sa espada sa iyang baba. Bahin sa Dios na ang hiniusang nga Kristo. Si Kristo ang iyang mga madadaog. O bahin ni Antikristo diha na iyang kasundaluhan. O malangbigit ni sa panag-away. Ang imong pilion. Iya ba ni Kristo? Kinahanglan mana ni Kristo. Sa pagi pagkaon niya o pag-inom kaniya. Padayon ta?
Okay. Sa punto B. Humanaman ta sa punto A. Sa dili pa ta magisgot niya na naamay referensya na ay si Isias 33. Si Jehova mo atong maghukom. Si Jehova mo ang magbuhat og balaod kasuguan. Si Jehova ang atong hari. Muluwa siya nato. Ning usa ka bersikulo na ang iya sa balaod o sa legislative o sa executive sa ah, pangagamhanan ni Kristo naara sa usa ka persona sa malangkobon sa tanan nga Kristo. Kung dili ta mo pili nga manaan ni Kristo, nan buang-buang ta sa hilabihan gayud. Padayon ta sa point B. Si Kristo nga buhi og bililhong bato. Ang batong patukuranan, bato sa pamag-ang, ug uluhanong bato sa pagtukod sa Dios. Mopatuhop sa iyang kaugalingon kanato ingon nga pagkabililhon aron matransforma ta og mahimong buhi og bililhong mga bato alang sa iyang pagtukod. Sa unang Pedro 1, versikulo 2, sultihan ta nga sa versikulo 4 hangtod sa usa. Muduol kaniya, kinsa siya? Si Kristo. Buhing bato. Kani nga bato gisalikway sa mga tao. Sa dihang ni ani si Kristo sa yuta, gisalikway siya sa iyang katawhan ang mga Hudiyo. O gisalikway siya sa mga tao. Apan sa mga pinili sa Dios, bililhon. Unsa man po ta? Kita kamo mismo. Mga buhing bato. Si Kristo ang buhing bato. Naata sa kahikayan nga mahimong buhing bato nga usa ta masama ta sa iyang dagway. Matukod isip espirituhanong balay ngadto sa balaang pagkasaserdote. Aron mohalad o mga halad nga kay nangpan sa Dios pinaagi ni Kristo. Matahom kayo na nga bersikulo, no? Mga buhing bato sa byud ta. O kung saan nato pagkahimong buhing bato, balik ta sa sinugdan, pagkaon o pag-inom sa Ginoo. Pagkaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Padayon ta. Naisgutan na nato ang duha sa madaogong mga butang. Ang una, nidaog sila sa demonyohanong kalanon. Kaduha, nidaog sila sa demonyohanong pagbuta. Karon, magisgota sa ikatulo, nga naa sa Roman numeral 4, kung sa lakbit, magkadaog sa pagtintal sa pagsimbag Diyos. Ayaw pangandak, ayaw pagpasigarbo sa imong kaugalingon nga wagyo ko'y kalabutan sa pagsimbag Diyos. Inamdumi, ang Diyos dinhi nga sa nakita nato sa Ezekiel 14, gipahamutang man sa atong kasing-kasing. Usa kita tanan nagay Diyos atong kasing-kasing. Dako man na o gamay. O dinhi. Daogon sila sa pagtintal sa pagsimbag Diyos o gikan ni sa Daniel kapitulo 3. Una kinahanglan nato makita unsa maning Diyos. Nana sa A. Sa A. Basahon nato pagdungan. Bisan unsa nga dili ang tinuod nga Dios. Diha sa gipanganak pag-usab nga espiritu nato Diyos man nga nakapuli niya. Diyos ang bisan unsang wala sa espiritu o iya sa espiritu. Makaika kayo? Giyon sa pagsulat ni nga talamdan na ay mga referensya. Ang unang Juan 5:21, basahon nako ni mga gagmayng bata ning panahon na si Apostol Juan gulang naman idara na busa ang iyang
ah, mga bata, bantayi ang inyong kaugalingon gikan sa mga Diyos-Diyos. Ngano mang nakapamulong si Juan sa mga mamiminaw ani nga magbabasa ani nga sulat. Ito ang nauna-on nga mga magtotoo sila ni Kristo. Giisip niya nga mga bata dili ni kalabot sa edad lang. Ako ang apo 6 anyos pa. Ang edad nga gilantaw ni Apostol John dinhi Juan nga kita tanan mga bata. Nakainomdom ko sa kay gayon na ako sala sa tuna, lawak nga tunanan ni Igsoongli. Og na ako'y wala gyud pulos nga pangutana nga gipangutana ko nagtuo ko nga badlongon ko niya. Pa, huna-huna ganing bata wala sila nasayod. Wala siya ni tubag og na lipay gyud ko. Ug mao ni ang pagbati ning bersikulo. Mga bata nagpasabot mga hinugugmang balaan kita tanan mga brothers ug sister batanon ba ka o idaran kung naay kinabuhi ni Kristo diha ninyo lakip ka ani mga bata bantayi unsa man ning pulong batay mao ni ang kuta kalab batok sa tanang mga nagatake sa gawas. Kinahanglan bantayan nato sa pagkamalimbongon sa Erisea. Kinahanglan bantayan nato ang atong kaugalingon sa mga Diyos-Diyos, ang tanang butang nga makapuli sa Diyos. Nga balaan, kinahanglan lang ang kahayag sa Diyos nung kinabuhi aron makita og unsa ang mga Diyos-Diyos atong kasing-kasing. Ang tanang butang nga makapuli sa Diyos. Ang tanang makapuli. Ang tanang makapawala sa pagpahimulo sa Diyos. Kanatanan mga Diyos-Diyos. O kinahanglan tagdon gyud nato ning mga butanga. Kay makaapekto man nato ni. Makapakgang nato ni. O makapawala sa atong katungod nga mahimong mga mananaog. Ingon ani ka seryoso ni. Pananglit. Ato ang uyo ni sa ato ang kahimtang karon. Isip mga tao kinahanglan matang magputol sa ato ang buhok o manudlay sa atong buhok. Na og putlon kanon na ato ang buhok. Wala tay may biling buhok. Matag adlaw manudlay mata. Giyon sa man nimo pagbuhat. Kinahanglan mo liso ta sa Ginoo o mangutana ta sa Ginoo unsa man nga tay ako ang ibutang. Ang mga sister sa diyang mag-shopping mo. Ako nabantayan dagan kay mga sister sa diyang naa sila sa meeting, makatulog sila. Apan human sa meeting gani, sa gamata kayo sila sa shopping. Mao ba na yun yung kasinatian? Ang mga sister, nasayod sila. Ang tindahan ang nag-sale. No? Ito ko ang asawa mo number 1 sa pagkolekta og mga coupons sa pagkasayod og siya makapali sa dili regular nga price. Kaya ningon siya nga ang tanang kwarta iya man sa Dios. Apan sa laing bahin, ang atong shopping magamit man sa kaaway aron mahimong Dios. Una-una ana, sa imo ang kinabuhi. Pila man ang kantidad sa kwarta nga nausik kay wala man ka nagawi sumala sa espiritu. Kining himsog nga pulong magpaluwas man nato. Alang tungod sa oras padayon ta sabi. Ang kaaway sa lawas mao ang kaugalingon nga nipuli sa Dios sa pagtinguha sa kaugalingon, pagtuboy sa kaugalingon, paghimaya sa kaugalingon, pagpatahom sa kaugalingon ug kusog sa kaugalingon. Diha og alang sa lawas. Dumalian gyud nato ang kaugalingon og dili sangyaw ang atong kaugalingon kundi si Kristo Hesus nga Ginoo. Si Kristo Hesus nga Ginoo. Tabangan gyud ta sa Ginoo
nga mogamit ta kanunay sa atong espiritu matag adlaw og mabuhi diha sa lawas ni Kristo. Mga igsoon, di gyud ta mobiya sa iglesyanong kinabuhi. Ang iglesyanong kinabuhi bisag dili kayo hingpit ang kondisyon, ang kahimtang. Kay gi pambitan pa ta, naa man ta sa kahikayan, sa taas nga kahikayan sa pagtransforma. Ayaw gyud tuguti ang kahimtang sa iglesia nga makaapekta nimo. Nga moingon ka, mo na ni, mobiya na ko. Pagkabuang-buang na. Okay? C. Dunay tinuod nga espiritu sa pagkamartir ang mga kauban ni Daniel. Ibarog sila alang sa Ginoo nga buktong talagsahong Dios ug batok sa pagsimbag Diyos bugti sa ilang kinabuhi gitambog sa hudno nga nagdilaab sa sugo ni Nabucodonosor. Sa kapitulo 3 sa bersikulo 19 ngadto 23 naglaom ko nga mabasa ninyo ni makaagat kayo ni mora ni sugalanon nga gitambog sila sa hudno ug naikaupat nga tawo nga lakaw uban nila. Wala sila nahangyo sa Ginoo nga luwason sila sa hudno. Makadaghan sa dihang nata sa palibot nga nagantos da. Ang tendency nga mayon ka nga ipaigawas ko, luwas ako Ginoo niini. Apaning hulagway na itulo ka mga kauban apan na may kaupat. Ang ikaupat si Kristo man nga naggawi, naglakaw ba nila? Si Kristo ang Ginoo, wala man nagluwas nila pagawa sa hudno. Pa nagpabilin sila sa hudno uban ang Ginoo. Apan ang kalayo wala gyud nakasunog nila. Mao ni ang milagro. Sa di. Sa pagdanaw ni Nabucodonosor sa hudno, nakita niya ang upat ka tawo. Pila ka bukang gitambok? 3. Apan ang hari nakakakita og upat ka tawo nga naglakaw sa taliwala sa kalayo. Dili gawas atong kalayo apan taliwala sa kalayo. Ay kapat mao ang maayo kayong Kristo nga anak sa tao nga niabot aron mag-uban sa tulo niya ka mananaog nga nagantos o gilotos o aron himuong dapit nga hayahay lakaw-lakawan ang kalayo. Hindi ko kasabot ani. Giyon sa man nga mahimong maayo kayo hayahay lakaw-lakawan ang kalayo. Tungod ni kay uban manili si Jesus diha sa hugno na ay gospel track ingon nga naaba sa inyo ang sakayan si Kristo. Maayo kayo ni nga gospel track. Basahon ninyo na. Naaba si Kristo sa inyo ang kinabuhi. Sa inyo ang kinabuhi sa panimalay, sa kinabuhi sa kaminyon, sa kinabuhi sa estudyante, sa inyo ang pagtrabaho. Si Kristo uban ba nato nga naglakaw taliwala sa iglesyanong kinabuhi o ni nangambita bata nga makapuli ni Kristo mauban nato sa iglesyanong kinabuhi una-una agyod mga balaan. Sa A, dili na mohangyo pa sa Dios ang tulo ka mananaog nga luwason sila gikan sa hudno. Wa gyud sila ni hangyo nga luwason sila. Niabot si Kristo nga anak sa tao ang angayan o makahimo sa simpatiya sa katawan sa Dios sa tanang butang. Aron mahimong kauban nila og mga timan nila sa ilang pag-antos. Pinagi sa iyang presensya, gihimong hayahay nga sitwasyon ang dapit nila sa pag-antos. Akong nabati nga kining tamis gyud kayo. Dili ba? Circle ni. Aron maampo baso ninyo ni. Kita na ay managlahing kahimtang. Hangyo gyud sa Ginoo, mubukas sa Ginoo o imbitahon nato siya sa atong kahimtang na siya aron mga tima nato.
Okay. Na isgutan na nato ang tulo, no? Tulo ka bahin o butang nga nadawgan nila. Ang una, nadawgan ang demonyohanong kalanon na kedua, ang yawanong pagbuta. Ang ilang mata na butaan o wala sila'y pagkasabot sa espirituhanon o Diyos ng butang. Apan kaning mag-shopping, asa ang sale, ako baton ani, tinaw kayo. Apan kalabot sa pamatigayon sa Diyos, katulgon ta. Mo na po na. Mo na ang yawanong pagbuta. Ikatulo, mo ang pagsimbag Diyos-Diyos. Ang pagtintal sa pagsimbag Diyos-Diyos. Sa 5, gikan sa Daniel Kapitulo 4. Nagbadawagon si Daniel o ang iyang mga kauban, batok sa pagtabon nga nagulang sa mga tao, aron dili sila makakita sa pagbuot sa mga langit sa Dios sa mga langit. Sa lakbit na daog nila ang tap-tap nga nakatabon sa ila sa pag nga nagdumala ang langit. Ang Diyos sa universo, siya ang nagdumala sa taghari sa tibuok universo. Isip mga pinili sa Dios aron mahimong katawhan niya alang sa pagkausa sa tanan ni Kristo, naata sa langit nung pagbuot sa Dios sa tuyo nga himuong una sa tanan si Kristo. Mga balaan, kita ang mga katawhan sa gingharian. Ilalom gyud ta sa pagdumala sa gingharian. Nagpasabot na si Kristo ang naglingkod sa trono o nagpailalom gyud ta sa trono. Padayon ta sabi, kahimo siya sa pagpaubos sa mga naggawi nga mapagarbuhon. Nga imubo nga sinulat nga inuluhan magbantay sa garbo. Ang garbo unsa man? Magpasigarbo ka. Kinsa man diri nato karon ang wala magpasigarbo. Kung nakay personalidad, nayo sa ka-sister nga nagsulti ka nako nga naghubad siya kang Brother Lee sa tanang higayon. Sa pagkatinod na man tatanan oy garbo kay naman tay kinaya, naman tay personalidad. Kinahanglang magbantay gyud ta sa garbo. Unsa man ang garbo? Ang magpasigarbo mangandak man. Mangandak. Mabuhat na ko ni oy. Makahatag ko maayo kayo nga panghimaton. Sa dihang mangandak ta, ipasulabi na dayon nato. Dili ba mo makarelate ngayon eh? Okay. Ako lang ilakbik asoy ni ituboy sa ang imong kaugalingon. O ipagagamay ang uban. Pagagamay ang uban. Sa dihang manghimatog ang uban, wa gyud kanitamod sa ilang pagpaambit, sa ilang panghimatod. Apan sa dihang ikaw na ang manghimatod, buot ka nga ang tanang balaan mo amen gyud. Ang pagpasigarbo, pagpangandak, tuboy sa imong kaugalingon o pagpaubos sa uban. Paghuna-huna nga habog ang imong kaugalingon kaysa sa uban. Sa dihang naakaani nga sitwasyon, makadala gyud ta og kadautan sa iglesia. Mao ni ang common nga sakit. Kasagarang sakit. Mao ni kasagarang sakit sa mga Kristohanon. Ay paghuna-huna nga makalikay ka ani. Wa kay apil ani. Kay gisultihan ka din nga kasagarang sakit ni sa tanang mga Kristohanon. Busa gisugo ni Pablo ang mga batlaan nga ginagi sa grasya ang gihatag kanako sa tanan nga dili gyud mo maghuna-huna nga labaw ka pa
apan maghunahuna nga tin-aw sa labutan sa sumala sa sigon sa sukod sa pagtuo. Mao ni ang mga gophers na tago dire sa ato ang kaugalingon. Siguro mura kag santos. Dasig yung kayo ka mura mayong ginawian, reliyoso. Pansulod nimo na aning gophers. Nag Nasa sulod. Ang Ginoo ray masayod. Si Pablo na sayod yung kayo ni. Kalabot sa garbo. Tungod kay nabutaan sa garbo, mahulog siya sa paghukom nga na gihukom sa yawa. Padayon ta. Kining kalabot sa garbo. Kinahanglang magbantay gyud ani. Padayon magisgot ta sa Roman numeral 6 gikan ni sa kapitulo 5 sa Daniel. Nagmadawgon si Daniel, basahon nato. Nagbadaogon si Daniel og ang iyang mga kauban batok sa pagkawalay lamag kalabot sa resulta sa pagpatuyang sa kailayan at tubangan sa Dios og sa pagtamay sa iyang pagkabalaan. Tungod sa oras dili na gyud nako ni mapalapad pa apan si Nabucodonosor ang hari na matay naman. Nanay bagong hari o ang ngalan Belshazzar. O wala siya ay alamag kalabot sa resulta sa pagpatuyang. Nakasabot ba mo aning pulong pagpatuyang? Kalabot ni sa labihan nga pagkalambigit sa pangibog. Immoral ni nga ginawian. Alcohol, drugs o pakighilawas. Pagpatuyang ni luog sa sukdanan sa katilingban. Seryoso kayo ni nga butang. Si Belshazzar nakakaton gyud unta sa kasaysayan ug unsay nahitabo kaniadto. Apan wala gyud siya alamag nabutaan. Wa gyud siya hinanawan unsay nahitabo sa iyang mga apuhan. Ganiha unsay gibasa nako na ulaw gani ko sa pagbasa og kusog. Inana ka seryoso ang sala sa pagpatuyang. Ang pagkuha ni Belshazzar sa mga sulanan nga alang sa pagsimba sa Dios sa balaang templo niya sa Jerusalem o paggamit niini sa pagsimbag mga Diyos. Insulto man sa pagkabalaan sa Dios. Nakat-on gyud unta siya sa pagtulunan gikan sa kasinatian ni Nabucodonosor apan wala siya makakat-on niini tungod niya na nag-antos siya. Okay? Si Nabucodonosor sa kasaysayan unsa may ang katapusan? Ang iyang katapusan ngilad yun. Nahimo siyang mananap nga mapintas. Mahimo bakang mahimo ng nana mananap nga mapintas. Si Belshazzar wala ba siya nasayod? Nasayod yun unta siya kay kaliwat man siya adto. Apan imbes nga makakaton siya sa kasaysayan, mas labi pag yun noon kadawtan ang iyang gibuhat kaysa iyang apuhan. Sa Daniel 5, sulti nga ituboy niya ang iyang kasing-kasing o ang espiritu nangandak nga nagpasigarbo siya. O ang iyang himaya gikuha gikan niya. Ang katapusan ni Belshazzar dili sab maayo. Sabi, ang maayo kayong espiritu o kahibalo og sulodnong pagpanabot og ang paghubad sa mga damgo, ang pagpahayag sa mga tanghaga o ang pagsulbad sa mga problema sa linitra ng mga bugos na paggan diha ning Daniel. Gikan sa bersikulo 12 sa sugod nga bahin.
Kinsay namulong ani nga pulong? Ang reyna. Ang mama sa reyna. Tungod kay nakita ni Belshazzar nga naay nagsulat ning kamot ug naay mga pulong. Ug wa siya nakasabot unsa man ning gisulat niini. Busa ang ah, reyna nga inahan sulti sa iya ang anak si Belshazzar na may tawo nga naay maayo kaayong espiritu o kahibalo og sulod nung pagpanabot si Daniel kato. Ang pahayag sa mga tanghaga, ang taghaga kinahanglan ni nga hubaron o ang pagsulbad sa mga problema. Kinsa man nga tao kining kalidad na kaplagan man diha sa tao nga si Daniel ang mananaog ang tigliso sa panahon. Si basahon na to. Mo tindog ta. Basahon ang si. Kasi Belshazzar wala magpaubos sa imong kasing-kasing bisa nasayod ka kaning tanan. Tuboy hinuon nimo ang imong kaugalingon batok sa Ginoo sa mga langit o gidala nila ang masulanan sa iyang balay sa mga tubangan. Ngayon, mga puyo-puyo og binog gikan niini o gidayog mo og ang mga Diyos sa mga salapi og bulawan, kumbaga puthaw, kahoy og bato nga dili makakita o makadungog o makaibalo. Apan wala mo pasindunggi ang Diyos nga sa kamot niya na ang imong gininhawa o ang tanan mong mga gawi. Oh, Ginoong Hesus. Okay? Kinahanglan ta natong basaho og dali ni kay dili man kayo ta makapahimulos ani. Padayon ta sa Roman numeral City. O ang luwan na agyud nini. Basahon na to dungan. Nagmadawgon si Daniel o ang iyang mga kauban batok sa pagkamalalangon nga nagdili sa pagkamatinumanon sa mga mananaog sa pagsimbag sa Diyos. Na ay nagpalaluyong kagikan labi na sa katong dili pamilyar sa Daniel 6. Karon nanata sa katapusang bahin sa unang bahin ning basahon na. Si Daniel nana sa daghang kaliwat. Nahimo siyang magbubuot nagdumala sa Medo-Persian nga imperyo. Tungod sa kasilos nga nagpalibot ni Daniel na ay laraw nga nagbatok kanila nga nagdili sa pagkamantinumanon sa mga kanila. Punting yun ni Edmars. Ang kaaway wala lang man nagpugong diha sa iyang pagkamalalangon diha sa pagsimba sa Dios. Labi pa gyud nagpugong siya nga imposible gyud nga mahimo tang matinumanon sa pagsimba sa Dios. Sabot ba mo sa kalainan? Sa kahigayon sa simana naman ta sa talad sa Ginoo. Mao ni ang saad ka na to, gisaad ka na to. Ang unang adlaw sa semana, tigom ta o tipek ta o nagsimba ta saman. Sama po ang atong pagkamatinumanon sa atong pagsimba sa Dios. Sa tanang adlaw, sa tibuok semana, matinumanon ba kita? Wala siguro mo kayo pag kasabot. Ang laraw, mao man nga pugnan sila sulod lang sa 30 dias. 30 ka adlaw. Dili sila ka simba sa lambuhing Dios. Siguro makaingon sila aron dili ko maka lapas sa balaod
Pagkahuman sa 30 ka adlaw, okay na. Gibuhat ba na ni Daniel? Dili. Nagpadayon siya ampo. Tulo ka higayon sa usa ka adlaw. Ang iyang tambuana nakabukas diha sa Jerusalem. Maka aghat, makinganghag yung kayo nako ni. Nabuhi si Daniel sa lain yung ginsakpan. Hisgot sa pagkamatinumanon sa iya ang pagampo. Sa may nung danon gyud kayo ni nga punto. Basahon gyud ninyo uban ako ni. Ang sentro sa Daniel 6 mao ang pagampo sa tao aron matuman ang pamatigayon sa Dios. Nagsalig si Daniel sa pagampo aron makabuhat sa dili mabuhat sa tao ug makasabot sa dili masabtan sa tao. Walay laing paagi nga maghingpit o magtuman ang pamatigayon sa Dios kundili ang pagampo ra. Kundili ang pagampo ra. Kundili ang pagampo ra. Kini ang naa sa sulod nga sekreto ning kapitulo. Ang kapitulo 6 sa basahon sa Daniel na ay sentro o naa sa sulod nga sekreto. Ay ng Ginoo. Kini nga talamdan dili lang man mobukas sa sentro kanato kundi magdala gyud nato sa naa sa sulod nga sekreto ning kapitulo. Nay duha ka kinaiya. Una, ang sentro sa Daniel 6 o ang ikaduha ang naa sa sulod nga sekreto. Una, mo ang pagampo sa tao alang sa pagpatuman sa pamatigayon sa Dios. Si Daniel nag-ampo gyud aron mobuhat sa dili mabuhat sa tao o makasabot sa dili masabtan sa tao. Walay laing paagi nga matuman ug mahingpit ang pamatigayon sa Dios kundili ang pagampo ra. Sa walay pagduha-duha, nagyo tay kasing-kasing aron makita ang katumanan sa pamatigayon sa Dios. Ning puntuha sa Roman numeral 7 naghatag kanatog paagi ni. Ang paagi pinaagi sa pagampo. Basa ko ninyo og mubong bahin sa live study sa Daniel 8. Ang Daniel 6 may nung danon kayo. Tungod kay nagpakita nato ni giun sa pagpatuman sa Dios ang iyang pamatigayon diha sa iyang pinili alang sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Ang Dios nagtinguha nga mapatuman ang iyang pamatigayon apan unsa man ang tao sa prinsipyo sa pagpakatao. Ang tao kinsa man na ikaw ako ang tanang mga ligugmaong balaan. Apan kinahanglan ang tao nga moampo alang sa iyang pamatigayon dinhi sa yuta. Gipatuman sa Dios ang iyang pamatigayon dinhi sa yuta pinaagi sa matinumanong palagianan pinaagi sa pagampo. Mga palagianan bata sa pagampo o palagianan bata sa mga pagtabi-tabi. Mga palagianan bata sa pagpanaway o mga palagianan bata sa pagampo. Ang taktika ni Satanas pagpakgang man sa pagampo nga alang sa lihok sa Dios. Ning katapusang mga bulan gikan pa sa winter training ang mga igsoon, ang mga masigka magbubuhat naluwa na gyud kaayo nga ang tanang kaiglesianan sa tibok payolay sa Ginoo mo bangon aron mo ampo. Nagtuo gyud ko nga ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo duol na gyud kayo bisag wala ta nasayod sa pihong oras o pitsa apan ang tanang ilhanan nga inyong makita. Nagtuo gyud ko nga hiluwas tang makasulti nga ang pagbalik sa Ginoo nagkaduol na gyud. Ang sentro ning kapitulo mao ang pagampo sa tao alang sa pagtuman sa pamatigayon sa Dios.
og nagpadayon ni sa paghatag natog inughulagway ang paglihok sa Dios sama sa tren nga naay release alang sa paglihok nini. Ang pag-ampo sa tao sama sa release nga naghatag og paagi sa lihok sa Dios nga makapadayon kini. Walay laing paagi nga madala ang pamatigayon sa Dios sa kaupnganon o sa katumanan pinaagi lang gyud sa pag-ampo. Mao ni ang naa sa sulod nga sekreto ning kapitulo. Mga balaan, ang pag-ampo mo ang linya sa kinabuhi sa pahiuli sa Ginoo. Ang pahiuli sa Ginoo dili man bansag ra nato, pagngalan nato. Mao ni ang lihok sa Dios diri sa yuta og ang linya sa kinabuhi sa pahiuli sa Ginoo. Mao man ang pag-ampo. Dili lang man ni kalabot sa kalihukan matag tuig mubuhat ka ani nga kalihukan, daghan kaayo ta nakapuliki sa kalihukan apan ang linya sa kinabuhi natago man mo ni ang pag-ampo. Maglabi nga mo pugong sa Satanas nga mo ampo ta, maglabi hinuon nga mo ampo ta. Na baka anang kasinatian kadaghan nga mo buot na ka mo ampo. Mo ring ang telefon o nabalaka kayo ka. Moadto ka og tubagon sa pagtubang nimo sa telepono nihunong na ka sa pagampo mo na ang taktika ni Satanas. Si Iksong Lee niingon kini kalabot nini nasaway gyud siya sa kadaghan gyud atubangan sa Ginoo. Kung nasaway si Iksong Lee, unsa na lang ko. Na ako ang pag-ampo, mubo ra kayo og limitado kayo. Ampo ta alang sa mga dagkong butang. Mag na may interview ko, muampo gyud ko. Ginoo tabangi ko. Pa nakalimot ta sa mga gagmayng mga butang sa atong inadlaw nga pagkinabuhi. Nag-ampo ta alang sa to ang mga kaperentihan sa alang sa ilang kaluwasan. Kaduha katulo nga higayon og nakalimot ta. Og basulan na to sa Ginoo ang Ginoo. Ang Ginoo wa man nimo luwasa sila. Tungod na kay ang ato ang pag-ampo dili man matinumanon. Busaning talamdan na sa Roman numeral 7 dili ni kalabot sa pag-atake sa pagsimba sa Diyos kundi sa pagkamatinumanon sa pagsimba sa Diyos. Matinumanon ba ta? Daghan kay mga kontak nga wala pa naluwas tungod kay di man ta matinumanong mo ampo. B. Ang tungtunganan. Nagampo si Daniel makatulo sa matag adlaw kay nablihan ang iyang mga bintana at paatubang sa Jerusalem tungod sa puno sa grasya ang pagampo niya gidalag balik sa Dios ang Israel sa yuta sa ilang mga amahan. Mati ang Dios sa atong pagampo kung ipatumong nato si Kristo. Gilagwayan sa balaang yuta sa gingharian sa Dios nga gilagwayan sa balaang syudad o sa balay sa Dios nga gihulagwayan sa balaang templo nga tumong sa walay katapusang pamatigayon niya ang pag-ampo nato sa Dios. Ambi nagpakita nato sa direksyon sa atong pagampo. Kadaghan nagampo mataalang sa mga balaan. Hilabi na gitong nagsakit nga mga balaan na ay surgery. Gibuhat na to na sa tanang higayon. Ato ang mga pamilya sa mga nibiya na panhinumdumi sa dihang mag-ampo ta ngadto sa uban. Ang direksyon sa ato ang pag-ampo ngadto gyud ni Kristo, ngadto sa gingharian sa Dios, ngadto sa balay sa Dios, ngat ang tumong sa pamatigayon sa Dios. Tuko amo ni ang katapusan ning talamdana og tapusan na nato kini og naglaom ko nga mga balaan ang tanang kaiglesyaan sa habagatang Pilipinas. Buot ko nga mo tawag kaninyo mo appeal gyud ta sa tigom sa pagampo. Seryoso ba gyud mo ana nga pag-amen. Niglito ko og pagtawag. Kinahanglang batasano nato ni sa panagkatigom sa pagampo sa iglesia pakig-away man nga panagkatigom. Ang kaiglesianan mahimong mga balay sa pagampo.
kinsa may muhalad na ay lunang paghalad at ubangan sa Ginoo. Ginoo, buot kong makaapil sa pagpangalagad sa pagampo diha sa iglesia. Kinsa may buot mo buhat ana, tindog. Ang tigom sa pagampo kinahanglang mutubo gyud. Sama gyud sa Lord's Day meeting. Kinahanglan yung magseryoso ta sa Ginoo. Kung mo ampo gyud ta nga walay pagundang sultihan kanako. Naagi paagi nga mahimo tang mga mananaog karong panahona mahimong kabahin sa iniusang Kristo, no? Daigon ang Ginoo. Hallelujah.